Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalang ni San Mateo. Si Jesus mingon sa inyong mga tinunan, ayaw gayon ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo ni pagbuhat, dili kamo makadawat o gantigikan sa inyong Ama nga tuwa sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon gigantihan na. Kuno galing mo tabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinuguga o diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan o pag-ampo sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sa masigibuhat sa mga tigpakaron inon. Nagsuri-suri sila nga gutom ug panagway, aron makita gayud nga nagpuasa sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.